Gidagol karon sa Malaybalay City Detention Facility ang tulo ka magsuon. Human gid ako tungod matod pa illegal nga nisulod sa luna nga iya sa National Beef Cattle Research and Development Center kun NBCRDC nga nahimutang sa lot 184 Purok 5 Barangay Dalwangan Malaybalay City Bukidnon pasado alas 6 sa buntag Pebrero 21, 2026. Ang naisugutang magsuon na ilang sila si alias Bon, Tamtam ug Luloy nga mga pulo singkod ang pangidaron og residente sa sitio Kibua, Barangay Impalutaw, Impasugong, Bukidnon. Subay sa mga report nga pag-abot sa kapulisan, ingon man sa mga barangay officials sa lugar, matud pa illegal nga nisulod ang naisugutang mag-igsuon pinaagi sa pagguba sa perimeter fence ug temporaryong nagtukod og barong-barong. Dugang pa nga gimanduan ang mga dinakpan nga biyaan ang maong lugar apan nagdumili sa pagsunod. Samtang ang mga illegal occupants walay legal nga mga dokumento gingong pinaagi sa paggamit sa pagpanghulga tungod sa ilang gigdaganon nga gibana-bana nga kapin 20 ka mga tao nga armado sa mga lampas. Sa karon giulat na lang kung unsa ang sunod nga lakang nga himuon sa mga sakop sa National Beef Cattle Research and Development Center kung mupasaka ba kini og kaso. Mga katropa, para sa healthy beauty and always looking young and fresh, gamit na sa Clear Skin Beauty Soap alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.